Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Adlaw karon mahigala nga Huwebes o gapit sa 29 na. Buwan karon mahigala sa Enero tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbaga mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong mga isgutanan karong adlaw mga higala. Duha ka mga local government units ang lungsod sa Luginsan ug Dakbayan sa Toledo andam nga mudawat sa mga basura gikan sa Dakbayan sa Subo. Straight to the point. Nagatanig pagtagad lubutaga mga higala sa atong pagban-uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kini point. gumikan mga higala sa problema sa Dakbayan Subo kung asa niya may gala ilabay ang iyang mga basura nunot sa pagkahugno no sa basurahan dito mahigala sa Binaliw. Straight to the point. Problema ang dako mga kahigalaan no. So karon dunay duha ka mga local government units dito sa may south nga bahin mga kahigalaan. Dito sa may western part of Cebu ang andam nga modawat mga higala niining mga basura gikan sa Dakbayan sa Subo. Dako ning isyu mahigalang basura pero naa say kwarta diha sa basura. Straight to the point. O kana nga si Enrique Rason, iya kanang apil sa negosyo mga higala, kanang Binalew landfill, kay dunay dakong kwarta sab diha mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Katanig pagtagad lubutaga sa atong pagmanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang human sa dulan 8 ka tuig sa pagkalangan, magpadayo na ang pagtrabaho sa Metro Cebu Expressway nga manukad gikan sa Dakbayan sa Naga paingon sa Dakbayan sa Danao. Straight to the Daot point. puntag matinuod ni mga sukit ti paminaw. Gipahibaw kini ni DPWH Secretary Vince Dizon atol sa gihimo nga inspeksyon kagahapon sa maong proyekto. Straight to the point. Unang inspeksyon ni Dizon mahigala ang Mananga River diri sa may Dakbayan sa Talisay o kagahapon schedule mahigala sa pag susi usab mao ang Metro Cebu Expressway gikan sa Dakbayan sa Naga paingon na sa Dakbayan sa Danao. Straight to the point. Dako pa kay nagkuwang mga higala kay matud palagi ng lihok maning mga yuta ng naa diha. Wabay laing mga pamaagi ko inana magaling nga nilihok ng yuta. Paita parehaga po na diri sa may Balamban bitaw indakin kabantay ka pa daw dito sa Balamban nga dunay area diha katong Ayala Heights bitaw sa una gibiyaan lang itong Ayala Heights. Unya na ay kalsada diha nga wa gyud kanunay gyud mga higalang mulihok ang yuta bisag gibutangan na gani na mahigalag kuan o dapit sa may Siraw kana sa may kuan kana may Trans Central Highway. So unsao may pamaagi ana mo na hatagan og katin-awan mahigalag unsao na aron masulbad ng maong problema og mapadayon ning maong proyekto kining matawag nato mga higala og agianan no gikan mga kagalaan sa Dakbayan sa Naga padung nas Dakbayan sa Danao. Dako nig matabang kun ugaling matinuod apan nalangan na nagmaayo mga higala. Unya nahibaw-an nga kagahapon ang nagtrabaho sa dinhi pertigiday tiba-tiba gid ay kaayo indakin. Kay gawas mga flood control projects nga ang nagtrabaho si QM. Hasta day po ni may galang Metro Cebu Expressway si QM day gihapon. Straight to the point. Askang sikata. Kumusta naman ka-investigasyon mahigala sa flood control project dito sa ato? Doon naman to investigasyon ang NBI unta atol mahigala ni Regional Director mahigala nga si Renan Oliva unsa may nahitabo atong ilang investigation. So karon mahigala si Regional Director Monsanto bag-o karon nga direktor sa National Bureau of Investigation. Niingon nga mo investigar niining flood control projects o ingon man ang paghahagsa sa Binalew landfill. Straight to the point. Katanig pagtagad lubutaga sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin sugyot nga usa ka unified visa apil sa tukion sa mga ASEAN Tourism Ministers atol sa ilang mga meetings subay sa pagbukas na sa ASEAN Tourism Forum kung ATF nga gipahigayon dinhi sa Subo.
Straight to the Ni adinhi may gala mga counterparts ni Secretary Cristina Garcia Frasco. Kumusta man kaintaon mga kaigalaan? No, ang ilang mga higalang mga pagpahigayon, ang ilang mga tourism nga industriya sa ilang mga nasod. Mayon taog kini maoy taga ag pagtagad ni Cristina, ha? Labo na ang minister sa Vietnam Daikin na adiha may gana sa Thailand nga mangutana sa unsa may maayo ani, no, nga kanabang naiwit naman taon og maayong Pilipinas na ulahi man. Straight to the point. No, do na mga higalay mga panagsabot-sabot ba? Kay og mo travel ka mga higala within the Philippines, mismo ato mga local tourists, makaingon mahal man kayo ang mo travel ka sa Pilipinas lang hinoon. Dunay daghan nga niingon nga may pay mo adto na nami sa laing nasod, mas barato pa o mo travel ka sa gawa sa nasod kaysa mo travel ka within the Philippines, mahal pang eroplano, mahal pa mahigalang hotels. Straight to the point. Maun tani ang angay mahigalang tan-aw ni Cristina Garcia Frasco. Straight to the point. Kay kini ni ang mao man naghihimo sa Vietnam Indian ang ilang in-charge tourism nakigsabot sa mga tag-iyag hotels, mga tag-iyag airlines na unsaon tani unsay mga packages, no, aron nga mo attract ang mga turista nga mo anhi, no. So mo ni mahigala, no, ang tagaagpagtagad mga kaigalaan, no. So daay ongoing nga ASEAN Travel Exchange sa may Mactan Expo Center para i-promote ang tourism sa ASEAN countries. Straight to the point. Nangiwit in town ang Pilipinas, nangiwit ani mga higala, perting iwita. Straight to the point. Ubos sa administrasyon karon ni Cristina Garcia Frasco. Straight to the point. Pagsugod pa lang niya lingkod isip tourism secretary, daan pang nangupya mga kaigalaan og mga campaign material sa laing nasod, amot usabay nasod sa utok ni Cristina. Straight to the point. Kanya karon mahigala ang iyang kaugalingon may iyang gipromote. Na mao na rason ngano nga nangiwit kay di man ang country magi-promote, ang iya man kaugalingon mahigala magi-promote. Og asa mo adto hala picture dito, picture dire. Mga tarungan para ba mahigala, ha? Mga tarungan og imong tan-aw ng katarungan pating hungaw kayo. Kaya karon nga uso ng internet, dinamadaan ng klasiyas katarungan nga imong ikatarungan tos national. Kay kining mga bingkahan mahigalas Carmen o Katmon asa nang sukaan din ha, makatestimonya. Gagmay ang tawag nga si Kuan, ang mga tag-iya sa sukaan o mga tag-iya sa bingkahan, dako kaayo angan nga plasko. Unsa nang kalakiha ha? Tagantanig pagtagad rubutaga mga sukitig paminaw. Dili man permiro lang, kana magasin na ang naong Cristina. Kay liwat mamahigala sa iyang inahan nga hastang panghatag mahigalang notebook para sa mga estudyante. Dakog naong ni Gwen. Ato ni tagay pagtagad no, na may pagkaliwat ni Cristina, nasubraan pa gani. Kadaring pagtagad rubutaga sa uban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa pikas bahin pipila ka mga drug suspects na dakpan, samtang 573 ka mga minor de edad na rescue atol sa usa ka semana nga police operations dinhi sa Dakbayan sa Subo. Straight to the point. Namalik na sa ding drugas mga sukitig paminaw por bida. Kada kong kasagmuyo na to ining kalakiha nga na kuan naman tanay na kurat naman tanay sila. Na sulbad-sulbad naman tanay panahon may ginang presidente Rodrigo Duterte. Karon murag nga gara na sagbalik mga sukitig paminaw. Straight to the Tagantanig point. pagtagad rubutaga sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan ang Malacañang ni hulagway nga piki og falsified ang nikatap nga online nga medical test results kabahin sa sitwasyon sa panglawas ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Straight to the point. Mao man lagi to may gala nga nada sa ospital sa Bongbong dito sa St. Luke, iyan ang giangkon nga nada sa ospital. Doon ay medical observation tungod mga higala sa diverticulitis. Di na lisura po na i-pronounce ang sakit ni Bongbong. Sakit sa mga dato na siguro. Diverticulitis, Nadasas tambalanan. Unya karon ikatap na pon mahigala nga wa na.
Kuyaw na mahigala ang sitwasyon ni BBM. Mana karon iyang gipabutyag mga kagalaan, nga wara kuno ay sa Anticlair nga wara okay ra na duwa ra sa ing iro dito sa Malacañang. Kini magong diverticulitis mga higala usa kini ka inflammation sa pipila ka bahin sa iyang tinae, no? Unya kana mo dunay inflammation kana trigger po na mahigala kanang grabing stress. Unya na stress mas BBM. Manang giingan sa doktor nga ayaw palabi, hinahinay lang. Hinahinay lang. O sa Anticlair may pasultion na stress tungod sa pagkakugihan sa trabaho. Ang pagtagad lubutaga mahigalas tubad-uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang kanhi kongresista Saldico giingong ni patimaw dito sa Stockholm, Sweden. Base sa sertifikasyon nga giduso sa certiorari petition sa kanhi kongresista dito sa Korte Suprema dinhi sa Pilipinas. Straight to the point. Tuasan itong mga eryaha di ay mga sukitig paminaw kumaohona. Katarig pagtagad lubutaga sa atong paban-uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to Sa the laing point. bahin, Department of Health niklaro nga talagsaon og walay natala nga Nipah virus dinhi sa Pilipinas sukad pa niadtong 2014. Straight to the point. Ang DOH niluwat sa maong nga katinawan aron pagwagtang sa kabalaka subay sa outbreak sa virus didto sa nasod sa India. Straight to the point. Naghantag problema ng Pilipinas ay nalang taong may kapila-apila ang virus. Magampo lang itas Ginoo taon ay nalang itaw may taga taon lang ang problema. Kini uguban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong radyo sa 93.9 IFM.